Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Ambot kun mutuo baka mo ni akong kaagi, kay pong pas ako ang mama. Malamang, aswang gyud daw to ang ako ang nakasalamuha. Ako day si Rod ba nga kaistorya. Dili na lang nako ipahibalo, nga kung taga-asa ko, aron pud sa ako ang seguridad. Mipadala ko ani akong istorya, kay wala gyud ko makahibalo, kung unsa ba gyud ka tinuod na usa daw ka aswang ang ako ang na-encounter kaniadto. Nahitabo kini, samtang nagpatupi ko didto sa usa ka barbershop. Katingalahan sad kaayo ang mga gipangbuhat sa mga barbero nga nagtupi diri sa ako Ug aron inyong hibawa ng akong kaagi, diri nako sugdan ang akong istorya. Sabado to sa gabi dihang naabtan ko ni mama nga wala mahitsura ang ako ang buhok. Wala matiwas ang ako ang tupi. Sa rason nga naay nahitabong katingalahan sa ako Suko kayo si mama atong higayon na ug gusto siyang kareklamuhon kay kun ngano nagkapahak-pahak ang ako ang buhok ug wala gyud kini matarong. Ang nakapasuko pa gyud pag-ayo ni mama nga kun ngano nasamaran pa gyud ako sa may dalunggan ako dapit. Grabing alburuto ni mama ato sa kasuko. Sa wala pa ang panghitabo, alas 4 to sa hapon, dihang nananghid ko kang mama na magkuha ko og kwarta sa tindahan kay magpatupi ko. Kinahanglan na gyud maputlan ako ang buhok kay mutabo na kini sa ako ang mga mata. Usa pa pod, klase na nako sunod semana sa college, maong dapat matupihan ako. Bitando ra si mama sa ako ug nagkuha ko 100 kay dala na pod kini sa ako ang pliti, paingon sa putupihanan, hasta pod pabalik na sa amo Humanog ko sa kwarta sa tindahan, milakaw na ka ato ug migika na dayon ko sa amo Sakay sa trisikad, miadto na ko dayon sa putupihanan nga duol sa merkado sa amo ang lungsod. Pag-adto na ko sa ako ang suki na barbershop, puno kaayo ang shop atong orasa ug daghan pud kaayo ang nagpatupi. Waiting pa pud ang ubang mga tawo, unya ang uban gapaabot pagali sa may gawas sa barbershop. Kini laging dili ko sugtan na magabin-an sa pagpauli. Nangita kog lain ato ng patupihanan ug nakahinumdum ko na murag na ato lain na barbershop ngadto sa may laing iskina. Napagdesisyon na nako, nasusiho nako adto kay basin gamay ra ang nagpatupi. Mao to, milakaw na dayon ko ug giadto gidayon nako ang laing iskina. Pag-abot nako sa dapit, tan-aw nako, padulong na tumanirado ang shop. Apan nakit-an ko sa tawo nga naa sa sulod sa barbershop. Migawas kini ug gitawag ko sa mga lalaki. Nangutana kini sa ako na kung magpatupi ba daw ko. Miango pud ko ato pero miingon ko na basin manirado na siya. Miingon kini na last na lang daw ko na iyang tupihan kay musirado na gyud daw siya. Ako ato nagi-offeran niya sa last niya nga tupi. Misugot ra pud ko kay gusto sad ko na matupihan na dayon kay aron makauli na pud ko sa amo Tan-aw nako, nindot ra man pud adto na barbershop. Mao to misulod nako sa shop ug nagkuhag balik sa mga gamit ang kadtong maong barbero. Gibutang dayon niya sa ako ang katong kapa aron dili ko makabuhok sa akong sinina og lawas. Medyo taod-taod nga nasugdan ko sa pagtupi sa among barbero kay murag naa kini siya gidagkutan atong higayon na. Wala ko makahibalo nga kun unsa kadto. Wala pud ko makasabot sa baho niini ug unya lain pud kaayo kini simhuton sa ilong kadugayan. Gibaliwala ko lang kadto ang iyang gidagkutan kay basin para puto sa mga lamok. Didto, nibalik na siya sa akong gilingkudan. Unya, nasugdan ako ato sa pagtupi. Gaistorya-storya mi sa mong barbero ug gipangutana pa ko niya na kun unsa estilo sa akong tupi, ug unsa puy gimove-on sa akong buhok. Natingala naman lang ko ato na nangutana na siya ug kung taga-asa daw ko ug pila pud daw akong edad. Unya daghan na kay siyang mga pangutana diri sa ako Nakabati ko ato na medyo mura kong nalipong sa baho atong gidagkutan niya kaganiha. Nangutana na gyud ko sa iya na kung unsa ang kadto iyang gidagkutan kay sakit kaayo sa ilong kong masimutan. Mura maglain kaayo sa pamati, pung panako. Miingon ang barbero na wala ra daw to kay pangpabugaw daw kunto sa dautan. Medyo natingala ko siyang gisulti ug padayon lang gyud kini sa pagtupi kanako. Nakaramdam na gyud ko na murag nalipong ko samtang gatan-aw ko sa samin. Wala na to nako na malayi. Nang gisugdan na day ko ato ni og kagi sa blade para malimpyo ang kilid sa ulo
hasta pud sa ako ang may patilya. Kalit lang, wala na gyud nako makontrol akong kaugalingon, kay nalipong na gyud ko sa baho atong gidagkutan. Nasamada na lang hinuon ko galit sa blade ug nakabantay na lang ko nga nagkadugo na ko atong higayon na. Miingon pa ang barbero na kung nga nuluhag daw kaayo ko, kamupay nagkagis daw kuno siya sa akong buhok. Gatanaw ko ato sa may samin ug dako na kong kakurat, dihang miagas na gyud ang pula kaayo na kong mga dugo. Mipaingon na kini sa akong liugan, hangtod nagkalama na akong gisuot na t-shirt. Dito na pabalikwas ko sa akong paglingkod kay samtang gatanaw ko sa akong dugo sa samin. Ang barbero, pasimple kini nga nagtutok sa ako ug nagpanilap kini samtang gatanaw sa dugo, nga midagayday na sa ako ang liugan. Mitingog og kalit ang barbero ug miingon kini na iya na lang daw kunong tilapan ang ako ang dugo, kay nag-awas-awas na daw kini og maayo sa likod. Dito na pabalikwas yun ko sa akong lingkuran ug gikuptan ko sa barbero nga naay dalang kusog. Nang limbawt akong balahibo ug wala ko mahimutang sa pagkupot niya diri sa ako. Hugot gihapon kayo ko niyang gikuptan ug nakalingi na ko ato sa samin. Dihang nakita na ko ang naong sa mong barbero. Inanay kini nga nausab nga mura na hinog aswang nga naa sa salida lang makita. Mura na jud kini og kasakmalon sa ako. Dali kini na kong gipatiran hangtod sa natuwad siya ug mipaingon kini siya sa may lingkuranan ug dayon natumbas siya sa salog. Midali-dali ko gawas ato sa barbershop ug nagtabon ko sa akong dalunggan nga atong tungura. Grabe na ang dagayday sa dugo. Daghan ang natingala ato kung anong nagkadugo ko samtang gadagan ko pagawas. Nagpakahilom lang gyud ko ato kay kung isulti na ko ang nahitabo sa ako basing kataw-an ra ko ug dili ako tuuhan sa mga taga didto Misakay gyudan ko ato sa tarisikan ug nagdagan-dagan ko paingon sa amo Dihang nakanaog na ko sa eskina namo, nahadlok sa gyud ko ato na basin masundan ko atong barbero. Naabtan na lang ko ni mama nga nagsampong ko sa akong dalunggan kay nasama na gyud kini. Didto, may alboroto si mama sa kasuko kay basin nakapagba daw kuno ko og away. Naglisod ko sa pagsulti pag-una ug wala ko kahibalo kung unsaon ako pag-explika kay murag dili katuhuan akong ipanulti kang mama. Suko kay si mama o gusto gyud niya ireklamo ang barbero na mitupi sa ako ug giingnan ko niya na ugma sa buntag moadto gyud mi sa mao na shop ug ipabarangay daw kini ni mama ang nagtupi sa ako Mibalibad ko ato pag-una kay nahadlok ko pero si mama nangusog gyud na adtuon gyud daw niya. Wala gyud mahimutang si mama ato hangtod sa mikalma kini. Apan na agihapon ang iyang kasuko kay ngano miabot daw sa punto nga nasamadan daw hinuon ko. Pilit na kong gipakalma si mama ug gisulti na ko tanan sa yaha kung unsa ug ngano naingon ato to akong nahinatnan. Pagkaugma ni ana, mibalik ko sa maong shop uban na si mama. Gaduha-duha ko ato pag-adto kay nahadlok ko kung unsa unyay buhaton ni mama. Gisulong na ni mama ang shop ug didto nahinabi ni mama ang nagtupi sa ako Katingalahan lang kaayo kay ang barbero nga mismo nagtupi sa ako tudo dinay siya sa iyang gibuhat. Nagduko lang yun ko ato kay ugumutan ako to sa maong barbero. Sigahan ko niya sa iyang mga mata. Gipalabas sa maong barbero, nahubog daw ko nga misulod sa barbershop ug namugos pa daw ko na magpatupi ko sa iyaha bisan manirado na. Gikalampag pa daw ako ang sira kay gusto gyud daw kuno lagi na ko nga mosulod. Tanang paratang sa maong lalaki, dili gyud kadto tinuod. Gipagtakpan lang gyud niya iyang gipangbuhat diri sa ako ug tan-aw nako. Nahadlok na sadto siya kay na corner na siya ni mama nga naidala-dala tong higayuna ug panlaban daw sa mga daotang espiritu o mga diliingon nato. Didto, galagot na pag-ayo si mama sa ako ug nangutana kini na kung tinuod ba ang katong gipang-ingon sa barbero. Miingon gyud ko na tanan niyang paratang sa ako dili kadto tinuod ug baka kon kay siya ang mga panulti. Si mama naglikay sad na maiskandalo ato pero miingon na lang kini na kung tinuod nga dili kini aswang among lalaki, naa siya ibilin sulod sa barbershop na panguntra. Kalit lang, hadlok kayo mong lalaki pagkakita sa gipagawas ni mama. Wala ko makaila ato mga kaistorya, pero kanong hadlok kayong lalaki dihang pagkakita ni ini. Mura kadto og latigong gipagawas ni mama sa usa ka gilukot na panapton. Giingna ni mama na padagano na lang daw among barbero samtang may oras pa. Dapat dili na daw kini mobalik hangtod sa hangtod diri sa mao na dapit. Kay basin, lain na daw ang mahinatnan sa maong barbero sa sunod. Midagan pagawas among lalaki nga mura kining nakakitag ungo nga gatubang ato higayon na sa ako ang mama. Grabe gyud pud ang iyang kahadlok kay naapoy gipakita si mama
nga nakasulod kini sa gamay na botelya. Human sa nahitabo, napagtanto ni mama na usagi daw kadto ka aswang ang may aksyon og sakmal sa ako. Maong gipaalahanan ko ni mama na sa sunod nga magpatupi daw ko, isiguro na nako na apoy laing tao ang nagpaabot. Aron dili na daw mausab ang nahitabo sa ako. Bantog ra nga nakabantay ko ato sa among barbero nga nakinigisuot sa iyang mga kamot, samtang nagunit kini sa gunting og blade. Mahadlok daw na og metal ang mga aswang kung ugali magunitan kini nila. Nagpakaroon ingnon ra daw to na barbero pong pa sa akong mama, apan gusto na daw kuno to sa maong aswang ang makabiktima siya. Ang barbershop, giabandon na daw kini atong barbero ug natingala na lang daw ang tag-iya sa yuta og sa unit na wala na daw kini magpakita sa ilaha. Naabot ang storya-storya sa amoang dapit, kabahin sa nihitabo og sa katong aswang na barbero. Wala gid sila kahibalo na ako kadto ang nakasulay sa pagkakita sa maong aswang. Ang storya, pabilin ra kini nga gidungog-dungog sa amoang dapit. Paminaw nako, nahadlok sa gyud to ang barbero sa gibuhat ni mama sulod sa barbershop. Sa tinuod lang mga kaistorya, si mama ug ako lang ang nakahibalo nga naagay nahitabo sa ako. Kay ato, mahadlok pa ko nga mabalikan unya ko. Karon nga dako na kog edad, karon lang ko nakapangusog na isaysay pud ang akong kasinatian didto sa usa ka barbershop. Kamo mga kaistorya, unsa inyohang masulti? Aswang ba jud ka kadto? O nalinlang lang ko ato tungod sa iyang gidagutan nga nalipong ko? Ngano nakaingon masad kini nga ihadong tilapan ang ako ang dugo? Mao nay mga pangutana na wala gyud pa nako masulbad hangtod karon nga bisad idaran ako. Mao na, akon basta magpatupi ko, adto na lang gyud ko sa akong kaila o kanabang naay po'y daghang tawo nga kasabay magpatupi. Dili gyud malikayan na magbalik-balik to ang ako ang naagian. Maura kadto mga kaistorya ang ako ang madalit. Mubo ra gyud kaayo akong gipadala. Kay talag sa ra pud kaayo ang panghitabo nga nasulayan nako. Kini di ay si Rod mga kaistorya ug maayong adlaw kanatong tanan.